Happy 5 months, baby Troy. Love, mommy. Bugway juga ba? Imong gikurima si mong cake. Hi guys. So karon kay padulong kog mako isag ulan. Ulan na siya pero mato kog mako kay mapalit kog cake para kay Troy. Bye. Ulan kayo guys, pero dili makapugong ang ulan sa kuha guys. Kung palit siya kog cake ni Troy kay 5 months niya karon. Ito siya. Ito pa ito. Ito pa doon. Sa playground eh. Kanina lang. Pwede niya mabutang dili siya. Pwede. Kanina po ka. Paminta naman sa kulit kay Troy. So kanina po na ito. Like kaya mo ko yung bongo. Murag-murag ko. Red velvet. Okay. Kasi Troy, nag-uban-uban. Pero gibalot na siya ha. Gibalot na rin. Natog. Nag-among yung pasahero. Oy. Uban-uban siya palit sa yung cake. Gusto ako ng ulan. Nakaulit namin. Hi! Hi! Nakamata na ikaw. Happy 5 months na dong. 5 months. Kakagin sa maling cake na. Ito. Imuha na? Imuha na, Dodong? Katag mangga. Hinog man eh ay. Ang ato apong kuan kay tamis. Ano tawag ganigin? Bagoong. Alamang. Gisado. Pork alamang gisado. Ha? Si Troy, hala sige, ganahan ka na siya magkabot sa yung tiil ba? Ito, ara. Nagyaw-yaw na po. Paak na si Troy. Sapot man. Hilig kayo magtakilid. Magisapot na. Ang bata. Kasi magisapot na. Dalaw. Ilis na. Wow. Ba. Katugo naman ko ni Pod. Happy 5 months! Sino kasulat? Ano diba? Masin mag... Ano niya ma? Happy 5 months, baby Troy. Love, mommy. Ala. Tirap. Ganahan mo siya sa color makay red. Ano sus? Okay, kurimasa oh. Ano? Bebe. Bata nga gandila, mag-blue ka? Mag-blue. Hala mo blue. Hala mo blue. Nadyo'y bibi. Uy. Nadyo'y bibi masungil og kikron ba? Hala, simod. Ay, wah! Ang wala. Nay. Is this for you? Makabot gyud madili. Kabot oy. Is this for you? Kabot niya. Kabot nila. Wow! Oops. Ade na, ma-picture na ta. Picture. Higda na eh. Oh, higda na. Dili sa online niya. Oh, betal siyang unlan. Sus. Hala pa rin. Bebe. Wala. Ay. Okay, picture ta. Kana. Ay, nabungkag na atong cake. Nahugaw ng gamot. Wipes, trapuhan. Ay, basig masungil ka, anak. Awa. Kaon ka? Cake, tila. Mukaon ka, na? Pa, kamot. Ha, bugoy jud ka ba? Bugoy jud ka ba? Bugoy jud ka ba? Imong gikurimas imong cake. Imong gikurimas imong cake. Ay! Naunsa na lang nang sa imong cake, imong gikurimas ha? Ay, sus. Lipaya sa batang gikurimas iyang cake ay. Oh. Bidaw be? Kamot be? Ay, sus. Na. Wala naman, din pa yung kamot pag-ayaw mo kayo. Sige.
Wala na. Makaon to niya. Wala na. Ay, kalami isang ngisi. Ay, nga naka... Guba og cake. Kalami isang ngisi ba? Away mong cake. O, tanawa. Tanawa na. O, napahak na. O, tanaway mong cake. Yun, sana ni mo? Ha? Lipaya, oy. Lipaya sa bata nga 5 months ang buyag, oy. Lipaya, oy. Asas, lipaya, oy. Oh, kina na ma. Lipaya, oy. Mubangon. Ay, Wala nang cake to. what's that? Who's that baby boy? Love, mommy. Just the two of us. Bye-bye. Bye-bye. Humana man may pictorial ng baby Troy. So, magkuha na mi karon. Magluto na yung sudan pa ni hapon. Ay, nagyaw-yaw. Magpakita dyan siya sa video. Mapil dyan siya sa video, oy. Sige na, istoryahan na sila. Istoryahan na. In a just the two of us, I love my mama very much. Jesus. You are my everything. Oh, sige. Yaw-yaw pa. Na. Asa man naliwat na? Gur. Asa ka naliwat anang Asa ka naliwat ana, ha? Oh, Jesus. Opo. Hello po. Nee. Oh. Love ni mo si Mami. I love you. You love Mommy. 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 Ikaw lang mag-love ko, Mami. Ikaw lang. Okay, bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye, guys. See you tomorrow. Bye. Oh,